Tanchong, naawag na pa kay matagak ka. Pero tibi, slide na yung kata, no? Ikaw, dangog kayo na, ikikambi na kulan. Basa kay na diya. Lumot na ako. Bahala mo dia, wa ko nagbinlag pagkaon gapon. Tagak na kaya siyong nagubugin ang likod mo ba? Alangan, di man sa kakabulo mangita sa mga god. Asa kan sa nabot og pangita? Ako siyong wa jud ko'y sala anak kay ingon sila gisugor daw kasi mong mama. Oo, tanawaran yung kabut-buton. Gisunggo ba ko sa mama, wa man. Sang witchang, di ka mo na ako. Anak mo dia. Oh, sige. Ayaw mo na, sige mo na. Ayaw mo. Sama ni. Tanchong mo nang lunoon. Tanawan, abot ang isa katikasan, no? Ayay, ikasando ka pa. Ikaw siyong nga tabayon ta kag kanilas ya. Kalma, Paps, kalma. Di na ko maubat sa inyo ha, kay mga tikasan kay mo. Hindi ko mamilig pagkaon. Oh, kanong mato, di na daw siya mabasa to ah. Sakto kayo, nana dito sa payag ang lutuonon karon. Kabalo mo unsa? Humba ta. Patay mo yung kadi Humba? Uy, ay sabi, ate ka naman to. Sabay ko. Yan. Gidi kayo. Kami nanay karne na na, kompleto dra karne yo. Lagi di karniyo. Tinuod din lagi. Gumas na ko. Wala. Naka-plaster na daw. Asa humba, Pops? Anong naman ka dire? Ingon ka sa mua kay di na ka mauban. Kanang nagbago, magod ako nauna, Pops. Kanang, kuan ba? Mood swing ba? Napay mood swing, naibawaan yung buangan niyo. Isa pops. Asa man karahay og kahoy ani? Naunsa kalig gilibaan ka sa kwadi ko madto digdi kompleto dra oh. Oh. Uy, katibay. Uy, Kompleto na ko. Oh, onya ang rolls na to kung bisay mo dala, relax. Oh, relax. Kamo na liyok diha. ako'y luto, ana mo, te. Ako'y luto. Hilong sa sa ko hilutang ko sa hilot hilot. Iwa. Dali dali ka sa likod. Okay. Dali ay hilot akong tiil. Tiil. Oh. Ay, sak. Ganong akong naong man imong gilot. Napis ko tabi, manong tiil na. Tiil na, sumbagong ka na ko ron. Dali, dali. Hilot ta diha. Siapa Jo? Apa nih Jo? Kayak bagat nih Jo. Relax dia. Paps, kuya, bagtak ni mo, bulbulon man kayo. Tanaw ikatawan ko nila lamin ag ni mo luton di tayo kapagaunon nun pagilot ra di ay na sig panghimantay. Pakatawa po ni sila po. Jo, nagmantika man tambok Jo. Lapit na lid, lapit na. Sa mo kaligmita kag nagmatikalid. Pero, nagmatika na, tambok kayo. Tarong kuya, pagtarong ha. Ati kagani. Tanawa ko naduklan ni noong ka. Sana all. Paps, salamat kay Papsay. Kabalo Jo kasang paborito ba? Humba. Oh, paborito na mo ng humba kay parehas man mo tambok. Nganong mo katawa man ka? Nganong mo katawa man ka? Sana all. Nice. Apit na Johnny Bay. Pula na kayo. Kana. Kana Jo. Kana na uy. Jo. Karon na siguro ato Jo kay burag pwede naman na. Isa siguro basig gahi pa na. Lami na kayo pula na kayo kuy. Kana banatin na di kay murag ni taligsik no. Hindi, bro, madagad yung kaon ako ron papa kay Oy, gamayara ko. Daggan diya ta. Ay, bakit gilot ng tiil? Ay sige ka mo diya. Kaysa away mataraw ba? Kaysa, ano naman, straight na nagkaon na wala tayo na pray. Bitaw. Pray before it. Sige. Para more blessing. Inumin na. And Father, Son, the Holy Spirit, Amen, Lord. Thank you sa pagkaon sa mga kabangan karon. O thank you sa mga blessings always, Lord God. Amen! Amen! Unahan ko lira! Bili mo ka. Katin ka mo dyan!